dito na ko bukusan akong kwitis nga hinatag ni Winnie. Pagkawan akong busok. Bawa na kung ito. Ang usa niya, ang usasad. Ngari. Pagsubong. Yan. Kuhan dito. Bawa dito niya. Di ko asa nga ito ang usa. So kasipaan man gid ang wakwak lagi. Paminaw mo. Hurot. Ha, nagtingog. Mo ra gid adinhi gid dapitan ni magtingog wakwak gid. Oh, do na ay sa una. Ako mo karon. Ay wa, sa gid ko sa testing diri mo. Kasi pa mang napuyo. Nga dugay pa to ay dugay na kay to katong mga panahon nga na magtingog. Ako pang sungayon. Kana natay bagianan po na siya tay. Kana na reha ba? Oh, Kana gasubay na bang murag gianan pa. Gianan pa na. mo nay ngan lang buko-buko sanay. Mo na. Buko-buko sa Dunay napuyo na des una. kuyawag panganay, buko-buko sa anay kay murag buko-buko sa anay. Oh, mo gumugumo ko sanay nga tambok. Niwang anay. Nya asa man dapit tay nay unggoy tay ana sa ubos na ana diha. Kana diha? Are? Kana dihang pangpanga, o kana dihang pungtura. O nay nang testing mig pangayam diha ni kat-kat siwi ni ang silbi maguwang ni dita. Ngato nanubay na ngato nya kami sa yang saka maguwang diri mi nagkuan sa ubos. Siwi ni dito mo nagahit sa iro. Di man din na masaka di diha no. Kay ana man din na no. Masaka ra ang kanang naay mga kahoy. Oh. Kanang pag-abot na ito sunahan di kat-kat. Manubay ka ra gid anang naay nakaturok pa nga kahoy aron ka ka. Nya karon nagya po na unggoy diha. Oh na ay mo kani problema diri. Arpi ka wala day tay diri pod wala abot mo na diha. Naka uma mo ko na nagkuan ka ng bungtog na kahoy nga. Tas kayo oh. Oo. Nganlan na sa uban og Maria Buhok kunya ako nang gingan pine tree. Oo. Mo na nakauma ko diha dinhi sa ubos oh. Kunya dito do na man bahay diha sa una.